I'm back, and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Sala ba? Andy. Ang bata. Kumusta ang bata? Nakikpisok. Naningkamot ka mabuhi. Maulian na ang bata. Maluoy ang ginawa. Igo na sa mong paghilak. Kubang kayo ng mga mata. Andy. Niara ko, Abi. Niya paghihapon ko. Bisan sa imong pagtalikod na ko, huwag kumuhunong sa pagmahal ni mo. Andy. Umaniining tanan, mahimo bang magsugod ka pagbalik nga ako na ang imong kauban? Andy. Abi, mahal ta ka. Huwag sibsag kinsa nga magkapugong ni Ili. Bisan sa kamatayon, dadun ko ang akong pagmahal ni mo. Abi kayo. I love you yesterday, today, tomorrow, and always. Abi kayo. Sa'yo. Ay, Andy na? Oh, ni ama lagi ka, ma'am, sa... Ha? Ayaw pagsapa. Dili mahimong masayod sila nga. Ngani ako din nakasapot ka. Dili ka mahimong masulti nila. Ha? Sari ko. Oo. Sige, maom ka. Salamat. Ay, kadiyot lang, ma'am. Ihatod ta ka, ma'am. Hala, wala naman kulingi, ah. Ay, sundon ko ba ka, no? Hala, gaguyod-guyod na ba yung taon si Andy Dextros? Nya, may anhi pagid siya din, he. Milili din sa pultahan sa kwarto nga, nahimutangan sa anak ni Kuan, ni Inday Abi ug ni Sir Jirek. Ay, nahingawa sa tingali siya sa bata. Looy. Naunsa pa man ko din, nagsige pa man ko og tabi. Nalayo naman noon day si Ma'am Dana. Na, sige na lang, ay. Nakahimo magana siya og anhi din, he. Ay, okay ras tingali to siya, ay. Musulod na lamang ako. Aron nga kanang makabalik na sab si Dong Andy dito ni Ma'am Dana. Pero, nga, anong yun lagi, no? Ano, igo naman to siya milili sa kwarto, ay. Unya, dili pa ko niya pa sa baon. Nasige kon. Dili sab. Ako pa? Dili ba ko tabian? Basta dili sa ko pangutanon. Kaya pangutanon ko, makatugan niya ko sinoon. Di ko kumamaka. Ay, musulod na lamang ko, ay. Ingon na ba ko nga, dali ra kay ko, balik ra dayon ko. Ay, naghagad pa ko, ihaton ako si Ma'am Dina. Nya gabit-bit ba dahil tuod ko ining duha ka kape? Na, saom na ako ni pag-abli ang pultahan ron? Ay, abli naman di ay niya, ah. Abli na gamay kitong pultahan. Ay, kimilili man dahil tuod to si Ma'am Dina din, he. Ay, wala din niya masira o balik. Ha, itulod na lamang na ako. Hinay. Ni anak ko, day. Oh. Oh. Andy, buhiin ako. Okay. Gina natin kakapiray. Naikapiray. Apilan na ako si Dong Andy, pero lisod naman. Kay duha na kito kong ginala ba? Pero kung ganahan ka dong, ni araw, ni anang ako, wala man sa din ako, maim ne. Mubiya na siya nang mabalik na siya sa lawak ni Dana. Ay, tuod ay, si Ma'am Dina ba? Dini da ito, Denise, yeah. Unsa na? Ay, dili, uy. Iingon ko ba? Dini siya sab.
Dili sad siya na-admit din, he. Mao nga, sige na dong. Balik na dito sa kwarto ni ma'am. Oh, kami na lamang din ni duha kay kaming duha ni Inday Abi din magbantay sa bata. Samtang si ma'am ay ikaw ra. May biya kapag yung gyud intahon dito. Ay. Sige lang. Abigail, ato na ko. Ay. Uway, buti pa sabot ang imong nakita nga pagkakus. O paghawak ni Andy sa akong agtang na. Kabalo ko day oy. Kabalo mo ko niya na. May simpatiya ra siya. Hinigala nga gakus ba? Ay, unsar basab nang hawak sa agtang ay. Natural naman na sigala. Ay kabala ka, kay dili ako kuga og hunahuna. Salamat na. Salamat kay nahinanong pagyapon sa Dina. Dina, nasayod ka bang gusto kay kung masukaw ni mo? Gusto kong pailakon ka. Pero, ambot ko nga no. Nga sa matag higayon nga mohilag ka. Ingon usa hilabon sa mga kundugan. Gusto kong pasakitan ka. Pero, di ko makahimo. Tingali tangot kay buotan kay ka. Nasayod ko kung unsa ko nimo kamahal. Gusto kong tugbangan ang imong gibati di rin ako, Dina. Pero, may luha nga may agas yung aping samtang natok. Dina? Dina? Nagmata ka? Dina? Sabi ko nang patas siya. God. Sabi ko sa iya tingalang gibati karon hinungdan nga bisan sa iyang pagkatuog. May agas kang luha sa iyong mga mata. Mao siguro. Then, niyara ko. Sa ako niya pagbalik, kuptan ko ang imong kamot. Naroon sa imong pagmata, masayod ka nga. Wa ko mo piya. Musod na ako kalayot sa banyo. Please. Daya ko pakita sa imong kaayo ni kayo na, Andy. Aron dili na ko magduha-duha sa pagbuhit nimo. Biya na samtang kaya ko pa. Break it to me gently. Oh my God! Oh my God! Muna na kong pabuang sa pagpangita ni mo. Kagabi, ikunain ka na. Dili na ako magkunta kang imo number. Nabala ka na kayo ko ni mo. Niya ka naman ko din hi. Are you okay? Ikaw lang gusto din hi. Huwag ka ba madlock? Oh, don't worry. Ni anak ko. And I will never leave your side. Unsa man mo pakibaw ni ako din eh. Ni lula ni mo. May balik man ko sa inyo kaganina. Og ako nahibaw-an nga ni arade ka dinhi. And that you are alone. Mihangyo si lula ni mo nga uban nanta ka dinhi. And I told her nga dili na kinahanglan mohangyo pa siya nako. Kay moogi ka na ang akong buhaton. Dili ko mo biya. You know that. Dili pa?
here. Nagdako og makaon. Let's eat. Come. Ipailon na ako sa lamisa, ha? Ubay-ubay ang akong gi-order aron nga aron sa ingon may kapilian ka. Wa ko gutom. Nagtuo lang ka nga wa ka gutoma tuhod sa mga panghitabo karon. Pero ang tinuod, gigutom ka na. Walang na nimo bati, here. Nahikit na nako ang tanapagkaon. Let's eat na. Di ko. You have to eat. Come on. Join me. Kagahapon pa sabi ko nga, uwa magkakaon. Kaya nagpaabot ko ni mo nga, mubalik ka sa lawak ni Dana. But you never came back. Karon gutom na kayo ko. And so, let's eat. A lot. Ikaw lagi mo. Di pa kumakaon. Kaya di pa mo dawat ng akong ginawa na. Gosh. Ngita na lang ta ka. Here. Phoebe, please. Kung gusto ka mukaon, kaunugi mo. Ay kupugsa. Kaya dili ko. Fine. What do you like na lang? Coffee? Here, nagdaman sa ko. Salamat. Espresso, as you like. Salamat. Di lahat ako mukhaan kaya di man sa kamukhaan pero I'm just too hungry. Cause, you know, kagahapon pa ko nga wa makakaon sa pagpaabot ni mo. And I have to put something inside my tummy. This is so healthy anyway. Veggies. It's so yummy. Here, have a bite. Phoebe. Sorry na. Just want to share with you my food and that is really lami. Okay. Magpakahilom na lang ko kay marag paingon na ka maglagot ba? Kana ang dili na ko gusto nga mahitabo. Ang maglagot ka na ako. Salamat. For what? For the food? Ay, small thing. No. Thank you sa kanunay na mong pagunahunan ako. Kung sa may makaayon ako. You know that I care for you, Jeric. And no matter what will happen, I will always be here for you. To love you. To take care of you. For better or for worse. Phoebe, tustunas ko na. Yan ako gaksa. Di atas sa tubangan sa haya ni Luluhan. That's okay. Just let me hug you. Phoebe! Abi, Ay! Jeric! way buti pa sa buti nga mo nakita. Wala ko'y labot ko doon sa may inyong buhaton. Pero palihog lang. Ayaw din at tubangan sa haya sa akong apuhan. Pagbaton mong delikadesa. Nasayap ka sa gituhan. It was nothing Di but na kinahanglan pasabton pa ko ni mo, Jeric. Nagasabot ako. Dukay na. Mao nga dili ta na ipugos ang usa ka butang nga sa sinugdan pa lang. Wa na'y kapaingnan. Abi, Ni anak ko, ako na'y bahala din sa haya sa akong apuhan. Makabiya ka na. Biya na lakip sa akong kinabuhi, Jeric. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!